Maayong hapon sa tanan sa padayon natong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Sa 1 Peter chapter 1 verse 18 na ta. Uh, Ngining hapuna naway ang atong Ginoong Dios ay maghatag og spiritual understanding sa matag usa. Labi na good sa mga makatan-aw ni ining pagtuon sa pulong sa Ginoo sa sinulat ni Apostol Pedro sa mga Kristohanon sa Asia Minor. Matod pa sa 1 Peter chapter 1 verse 18, nasayran usab ninyo kung unsa ang gibayad aron matubos kamo gikan sa pagkinabuhing walay pulos nga inyong napanunod sa inyong mga katigulangan. Ang gitubos kaninyo dili mga butang nga mawala sama sa bulawan o plata, kundi ang bililhong dugo ni Kristo, sama si Kristo sa karnero nga hinlo og walay diferensya nga gihalad ngadto sa Dios. Si Lord ang manalangin sa pagkabasa sa iyang pulong. So dinhi gipadayon ni Apostol Pedro ang kaluwasan nga gibuhat sa atong Ginoong Kristo dito sa krus ng Kalbaryo, pagdikta lang ngadto sa iyang gisulatan ang mga Kristohanon sa Asia Minor. So unsa ang isa sa mga reason kung nganong giluwas kitang mga Kristohanon sa lugar sa kalayo sa impyerno? Matod pa ni Apostol Peter, atong makita din sa verse 18 nga para mahawas kita sa pagkinabuhing walay pulos. Ang kinabuhi sa usa ka tawo nga wala padiha sa atong Ginoong Kristo, wala pay relasyon sa atong Ginoong Kristo, ang iyang kinabuhi sa tubangan sa atong Ginoong Dios ay walay pulos. Doon na siya buhay pero walang kabuhay-buhay. Munang kinabuhi ka walay pulos ay lamang magkaroon ng kapuslanan ang kinabuhi sa usa ka tawo kung anaa siya sa atong Ginoo nga nagasunod, nagaserve sa atong Ginoong Hesukristo, pinaagi sa paggamit sa iyang pagkatao sa kahimayaan sa atong Ginoong Dios. So ang main reason kung nganong giluwas kita sa atong Ginoong Dios sa kalayo sa impyerno ay para ang atong kinabuhi nining kalibutan na ay magkaroon ng pulos o values o magkaroon ng basta kay pulos. So matod pa din sa verse 18, nasayran usab ninyo kung unsa ang gibayad aron matubos kamo gikan sa pagkinabuhing walay pulos. Gitubos kita dili lamang sa para mauban kita sa atong Ginoong Kristo ngadto sa lugar nga iyang giandam kanato sa langit sa balay sa iyang Ama, kung dili samtang mga buhi pa kita nga mga Kristohanon magkaroon ng kapuslanan ang atong pagkatao. So unsa ba ang gibayad sa Ginoo para matubos kita sa atong mga sala? Dinhi gyapon sa verse 18 mabasa nato nga ang bililhong dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Matod pa dinhi, ang gitubos kaninyo kinsa kining kaninyo mga tao nga nahimong Kristohanon. Ang gitubos kaninyo dili mga butang nga mawala o material things sama sa bulawan o plata, kundi bililhong dugo ni Kristo. Dili reliyon ang gitubos kanato, giredeem kanato sa atong Ginoong Dios. Dili matod pa dinhi dili kwarta o bulawan, kung dili ang dugo sa atong Ginoong Kristo nga gibuhos niya dito sa krus ng Kalbaryo. So klaro kaayo sa 1 Peter chapter 1 verse 18 kung paano gipakita sa pulong sa Ginoo sa atong Ginoong Dios through His written word ang kaluwasan nga gibuhat sa atong Ginoong Dios through Jesus Christ sa pinaagi sa pag-ala sa iyang dugo dito sa cross of Calvary. Sa 2 Corinthians chapter 6 verses 19 to 20, mao ni ang giingon ni Apostol Paul sa mga Kristohanon sa Corinto. Dili ba ang Espiritu Santo nga gihatag sa Dios nagapuyo sa atong lawas isip iyang templo? So unsa daw ang Espiritu Santo
nga gikan sa Dios gihatag sa usa ka tawo nga nahimong Kristohanon dahil mituo siya sa atong Ginoong Kristo, nagapuyo daw sa atong lawas isip iyang templo. Paano pagpuyo sa Espiritu Santo sa lawas sa usa ka Kristohanon? Pinaagi sa pagtuo. Busa kining atong lawas dili ato kung dili iya sa Dios. Dahil gipuy-an kita sa Espiritu Santo sa atong Ginoong Dios, mao nang hinungdan nga dunay mga konsensya o matod pas mga politiko, naa sila konsensya, uh, pero kadalasan sa mga kurakot nga politiko ay walay konsensya, bisag maghirap ang iyang mga tagika iyang gidala dito sa Congress or habaka ay uh, basta matuman lamang ang iyang pangsariling ambisyon, magpadato siyang kagalingon mo nang walay konsensya. Dili sila makonsensya kay wala sila konsensya. So munang ang Espiritu Santo nga nagapuyo pinaagi sa pagtuo sa usa ka Kristohanon, mao kini ang nagakonvict kaniya. Nagakonvict sa usa ka Kristohanon para i-guide siya, para dili siya magpuyo sa kasalanan, kung dili makahimaya hinuon ang iyang pagkatao ngadto sa atong Ginoong Dios, pinaagi sa mga maayong batasan ug maayong binuhatan. Padayon sa verse 20, kay mahal ang iyang pagpalit kanato. So mahal daw ang pagpalit sa usa ka tawo para mahimong Kristohanon, pinaagi sa kamatayon ni Jesus Christ. Busa gamitan ninyo, so mao ni ang challenge sa pulong sa Ginoo to Apostle Paul sa 2 Corinthians chapter 6 verses 19 to 20. Busa gamitan ninyo ang inyong lawas sa pamaagi nga madaig ang Dios. Ang atong lawas, ang purpose ni ini nga nung giluwas kita para madaig ang atong Ginoong Dios. Pinaagi sa atong pagkatao, dili lamang pag Domingo, dili lamang pag Sabado, kung dili sa kadaadlaw sa atong pagkatao. Dahil matod pa ni Apostol Paul to dito sa Roma, sa mga Kristohanon sa Roma, nga ang tinuod natong pagsimba dili lamang sa Domingo, kung dili sa kadaadlaw sa atong pagkatao, inubanan sa guidance sa Espiritu Santo, pinaagi sa iyang written word. Tungod kay dili man pinaagi sa gold or money kitang mga Kristohanon nga giluwas sa Ginoo, ilabi na usab nga ang atong lawas dili na kita ang nanag-iya niini, gamiton daw nato kini para sa kahimayaan sa atong Ginoong Dios. Kung ikaw ay tinuod nga Kristohanon, ang imong sinultian wala nay mga bakak, walay pagpamalikas, o walay mga green jokes o unsa pa man nga dili maayo pamatian sa usa ka tawo, kung dili kadto lamang ang maka-encourage sa kaniya nga namati. O ang atong mga sinultian, ang fruit ni ini maong atong maayong binuhatan. Sumayng hapon ni Heidi sa hinguog nga padayon nga nagatan-aw niini sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo nga sinulat ni Apostol Peter sa hinguog si Heidi. So paano gihulagway ang Ginoong Hesus in relation sa pagluwas kanato? Matod pa sa verse 18 o 19 sa 1 Peter chapter 1 verse 19, matod pa dinhi ang paghulagway sa pagluwas kanato sa atong Ginoong Hesukristo ay sama siya sa karniro nga hinlo o walay diferensya. Karniro nga sa ilang kapanahunan mao kini ang ginaihalad nila para pangtangtang sa ilang kasalanan. Pero sa atong kapanahonan karon sa New Testament, gitapos sa atong Ginoong Kristo, pinaagi sa paghalad niya dili na sa karnero, kung dili sa iyang kaugalingon nga walay kapintasan, ibig sabihin walay sala, bahid man lang sa sala sa iyang pagkatao, o nang matod pa din ni Apostol Peter nga sama sa nating karnero o sa karnero nga hilo o walay diferensya. Kini nga hulagway ay gisulti usab kini ni Apostol John samtang nakita niya si Jesus Christ. Ano, dili dahil si Apostol John kundi si John the Baptist. Matod pa sa John chapter 1 verse 29,
Pagkasunod adlaw nakita ni Juan si Jesus, not John the Beloved but John the Baptist, nga nagpadulong kaniya. Mingon dayon si Juan, ani ana ang nating karnero sa Dios nga muwagtang sa sala sa kalibutan. So unsay gideklara ni Apostol ani John the Beloved, nating karnero sa Dios nga muwagtang, mupapas, mualis, pangalis sa sala sa kalibutan. Paano mahitabo kini? Pinaagi sa iyang kamatayon dito sa krus ng Kalbaryo, kung saan miagas ang iyang dugo sa iyang takiliran, samtang kini ay gipahirapan siya sa mga Roman soldiers. Sa 1 Peter chapter 1 verse 20, so dinhi nata sa verse 20. Sa wala pa mugnaa ang kalibutan, so laom ni nga binasya ang mamugna. Ang ubang translation ni ini, ang ubang mababaw nga binisya, sa wala pa buhata. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na sa Dios si Kristo nga mahimong atong mangluluwas. So makita nato dinhi ang pagka-omniscient sa atong Ginoong Dios. Wala pa'y kalibutan, wala pa'y tao, pero nahibalaan na sa atong Ginoong Dios kung unsa ang mahitabo sa umaabot, dahil wala pa gani niya buhata ang tao, pero alam na niya magkasala ang tao. So gipili na daan ang atong Ginoong Kristo, ang isa sa persona sa Triune God, nga mao kini ang mutubos sa sangkatauhan. Balikon ko ang verse 20 ng 1 Peter chapter 1. Sa wala pa mamugna, mabuhat ang kalibutan, gipili na sa Dios si Kristo nga mahimong atong mangluluwas. Mangluluwas sa usa ka tawo kung siya ay magpapili sa atong Ginoong Dios, pinaagi sa pagdawat sa paghari sa atong Ginoong Kristo sa iyang pagkatao o mutuo kaniya sa atong Ginoong Kristo. Pinaagi sa pagsunod sa tanang gimando, sa tanang gisugo sa atong Ginoong Dios in His written word. Karon lang, verse 20, padayon sa verse 20, oy, nawala man ang akong nawala ang akong sa akong iPad. Nasamok mo ay ni ko ni Siri ang akong iPad. So matod pa sa verse 20, sa wala pa mugnaa ang kalibutan, gipili na sa Dios si Kristo nga mahimong atong mangluluwas. Karon lang niining ulahing mga adlaw, kapan 2,000 years ago, ulahing mga adlaw hangtod karon, siya gipaila sa Dios, gibuhat niya kini alang kaninyo, alang sa mga mahimong Kristohanon, alang sa mga Kristohanon. Nagsulatan ni Apostol Pedro, kauban na kita ni ana. So kanusa daw gipili ang atong Ginoong Hesukristo sa atong Ginoong Dios para mangluluwas sa kalibutan? Sa wala pa himua ang kalibutan, wala pa mugnaa ang kalibutan. Matod pa ni Apostol Paul, before the foundation of the world, Jesus Christ ay gipili na sa laing epistles ni Apostol Paul, kini epistles ni Apostol Peter. Before the creation of the world, o sa tanang mga butang, apil na ang mga tao, ang Ginoong Hesus ang nag-offer sa iyang kaugalingon para muluwas sa mga tao, pangbayad sa atong mga sala. So dinhi makita nato nga ang atong Ginoong Kristo ay andoon na before the foundation of the world, dahil ang atong Ginoong Kristo kauban sa Dios Amahan, sa atong Ginoong Dios, ug siya ang gipili sa atong Ginoong Dios nga mahimong muluwas sa sangkatauhan. Ang atong Ginoong Kristo dili anghel, kung dili Dios nga nagpakatao. Siya lamang ang dunay karapatan, dunay katungod nga i-replika, i-exhibit ang Diyos Amahan, tungod kay siya ay parehas gid sa Amahan. Siya ang isa, o siya ang ikaduhang persona sa atong Ginoong Diyos. God never forced the Lord Jesus Christ to do the crucifixion dito sa cross sa Kalbaryo, but Jesus offered it to the Father. Iyang wala siya pugsa, wala siya sugoa, but Jesus Christ Himself offered it to the Father. Matod pa sa John chapter 10 verses 17 to 18, mao ni ang giingon, gihigugma sa atong Ginoong Kristo
ngadto sa kanyang audience, gihigugma ako sa amahan tungod kay ginahatag ko ang akong kinabuhi alang kanila, alang sa mahimong Kristohanon, alang sa mga tao. Og pagkahuman mabuhi ako pag-usab. Verse 10 ng chapter 10 ng The Gospel of John, verse 18 ng chapter 10, walay makapatay ka nako kung dili ko kini itugod. So grabe nga deklarasyon. Matod pa sa atong Ginoong Kristo, walay makapatay kaniya kung dili kini niya itugod. Apan kabubuton ko nga ihatag ang akong kinabuhi. Akong pagbuot ang paghatag niini og pagbuot ko usab ang pagbaw nini. Mao kini ang giingon kanako sa amahan. So siya ay dunay otoridad sa iyang kaugalingon nga ihatag og bawin usab kini pinaagi sa resurrection after 3 days sa iyang kamatayon. So after 40 days sa iyang pagkabanhaw o kamatayon, nabanhaw siya after 3 days. So nagbilang pa sa mga adlaw 40 days aniya siya nagsuroy-suroy sa kalibutan si Jesus Christ. Ang pinaka-main reason ay nagpakita siya sa iyang mga disciples o nagtudlo siya sa mga butang nga umaabot ay padayon siya misaka sa langit. Kini ay giawat sa nga teaching sa mga Roman Catholic nga ang usa ka namatay nga tao ay pamusaka sa ahaman siya nabutangan sa langit man siya o sa impierno ba siya o sa purgatorio ba siya. Pero klaro kayo ang Bible nga walay purgatorio ang giingon sa written word of God. Langit lamang ug impierno. Sumo nilang giawat nga pag abot sa 40 days ay ila dayong ang ilang pagtuo ay musaka na dayon ang kalag sa ilang kaubanan nga namatay. Sayop nga pagtuo. Nga naman, dili sila pareha sa atong Ginoong Kristo. Ang makahimo lamang ini ang atong Ginoong Kristo kay Diyos man siya nga nagpakatao. Matod pa sa sulat sa Hebrews chapter 9 verse 29 or Hebrews chapter 9 verse 29 kung wa ko masayo, matod pa dito nga ang tao kausa lang mamatay o pagkahuman niya na i-judge siya sa atong Ginoong Diyos. So ibig sabihin wala siya control, wala siya karapatan sa iyang kaugalingon dahil i-judge siya sa atong Ginoong Diyos kung asa siya ibutang didto gayud siya. Ang 40 nga sa namatay nga tao dili na para sa mga tao kung dili para lamang sa atong Ginoong Kristo. Pag ang tao namatay, hindi siya maging kagaya sa Diyos nga bisag asa na siya. Pwede siyang maglakaw-lakaw ni sa kalibutan. Pag ang tao namatay, ilubong siya. Kung siya ay pagadalon sa langit, automatic dalon siya sa langit. O kung asa siya, didto ra gid siya. Kung asa siya ibutang sa Ginoo, didto ra gid siya. Dili parihas sa hulagway sa atong Ginoong Hesukristo. Kay mao kana ang nasulat, gipasulat sa atong Ginoong Dios nga ana sa Bible kung unsa ang hulagway sa usa ka tawo after his death. Ang New Testament mao ang sinugdanan sa last days. So kay maingon dinhi ang 1 Peter chapter 1 verse 20 nga pandaw sa ulahing mga adlaw ay gipakita na realize ang pagkapili sa atong Ginoong Kristo nga mangluluwas. So ang New Testament time of the Lord Jesus Christ and the apostles hangtod sa atong kapanahon ng karon mao ni ang giingon nga katapusang mga adlaw sa atong Ginoong Dios. Matod pa sa Hebrew chapter 12 verses 1 to 2, Hebrew chapter 12 verses 1 to 2, matod pa dinhi sa unang panahon on the Old Testament time, sa unang panahon daghang higayon nga misulti ang Dios ngadto sa atong mga katigulangan, mga Hudiyo in the Old Testament, pinaagi sa mga propita, prophets, o sa nagkanglain-lain nga pamaagi. Verse 2, apan niining ulahing mga adlaw in these last days, nagsulti siya kanato pinaagi sa iyang anak.
So kinsa ba ang bugtong anak sa atong Ginoong Dios? Si Jesus Christ. Pinaagi kay Jesus Christ, gimugna, gibuhat sa Dios ang tibuok nga kalibutan ug siya usab ang iyang gipili nga manag-iya sa tanan. So ang atong Ginoong Kristo mao'y gihatagan og otoridad sa Dios Amahan nga manag-iya sa tanan sa iyang creation. Dahil si Jesus Christ ay creator himself kauban sa ato sa Dios Amahan. Sumuna nga ang last days magsugod sa atong Ginoong Kristo hangtod sa atong kapanahonan karon. We are always in the last days. Nga bisag unsang orasa pwede nang mubalik ang atong Ginoong Kristo para padayong luwason ang iyang tinuod nga mga Kristohanon o i-judge ang mga mi-reject kaniya. Dinhi nata sa verse 21, 1 Peter chapter 1 verse 21, og pinaagi kang Kristo nagatuo kamo sa Dios nga mao ang nagbanhaw og nagpasidungog kaniya. Busa ang inyong pagtuo anaa sa Dios og nagalaom kamo kaniya nga kamo banhawon og pasidunggan usab niya. Job. Ang sinampay kay Dave. Nagulan na sinampay sa gawas. So balikon ko ang 1 Peter chapter 1 verse 21, og pinaagi kang Kristo nagatuo kamo sa Dios nga mao ang nagbanhaw og nagpasidungog kaniya. Busa ang inyong pagtuo anaa sa Dios og nagalawom kamo kaniya nga kamo banhawon og pasidunggan usab. So mao na ang gilauman sa mga matinud-anon nga Kristohanon nga kung paano gibanhaw si Jesus Christ o gidala sa iyang puluy-anan ngadto sa langit. Mausab ang mga Kristohanon nga nagmatinud-anon sa atong Ginoong Hesukristo. So kinsa ba ang nagabanhaw sa mga Kristohanon? Ang Ginoong Dios. Ang Ginoong Dios pinumatod sa atong Ginoong Hesukristo, siya ang nagabanhaw sa tanang mga tao. Kung paano banhawon ang Ginoong Hesus, banhawon usab ang tanang nagatuo kaniya. Muning akong gingon kanina. Matod pa sa John chapter 5 verse 21 ngadto sa 28 o 29, kung ang Amahan magbanhaw sa mga patay, so kung ang Dios Amahan nagabanhaw sa mga patay ug maghatag kanila og kinabuhi, ako nga iyang anak. So matod pa ni Jesus Christ, ako nga iyang anak maghatag usab og kinabuhi kang bisan kinsa nga akong buot hatagan. So selective kini. Naa ang otoridad, naa ang choices sa atong Ginoong Kristo kung kinsa ang iyang banhawon og tagaag kinabuhi. For sure kadto lamang ang iyang mga tinun-an. Ang tao nga mituo kaniya, ang nagareject kaniya, imposible nga tagaan niya kinabuhi nga makauban niya didto sa iyang langit. Verse 28, ayaw kamo katingala niini kay moabot ang panahon nga ang tanan nga mga patay makadungog sa akong tingog. Munang gingon sa atong Ginoong Kristo, verse 29. Og manggawa sila sa ilang lubnganan. Ang mga maayo og binuhatan, banhawon og hatagan og kinabuhi nga walay katapusan. So ni ang mga binuhatan nga nakahimaya ang tao nga ang binuhatan, ang iyang pagkatao nagahimaya sa Dios, matod pa dinhi ay hatagan og kinabuhi nga walay katapusan. Hatagan og eternal life sa atong Ginoong Hesukristo. Ug ang mga dautan nga binuhatan banhawon usab apan silutan. So tanang tao banhawon sa atong Ginoong Hesukristo. Ang maayog ang nagasunod kaniya, nagatuman sa iyang sugo, banhawon og taga ang kinabuhin dayon kauban kaniya. Ngunit in contrast, ang mga tao nga mi-reject sa iyang pagtulunan, sa iyang sugo, wala mo sunod diini, gibaliwala lang kini, banhawon gihapon, tagaan gihapon og lawas. Kaso lang ang diferensya ay silutan ang maong tao. So grabe kini nga warning sa atong Ginoong Kristo na dapat ang
nagpasidaan dinhi ang atong Ginoong Kristo nga dapat ang individual, ang bawat tao ay dawaton ang paghari sa atong Ginoong Kristo ug mutuo kaniya. So unsay pasabot nga mutuo kaniya, ang iyang tanang sugo ay pagabuhaton. Kinabuhi kini para kung siya ay moatubang na sa atong Ginoong Kristo, tagaan siya kinabuhi nga walay katapusan, eternal life. Ingon usab ni ini ang giingon sa Old Testament prophet nga si Daniel chapter 12 verses 2 to 3. Matod pa ni Daniel, looking to the future, matod pa niya dinhi og daghan sa mga nangamatay nga atoan na sa lubnganan, mabanhaw ngadto sa kinabuhing dayon ug ang uban ngadto sa kaulawan nga walay katapusan. Destruction, eternal destruction, eternal punishment. So mao gihapon dinhi gihulagway ni propeta Daniel, gihulagway sa atong Ginoong Dios to prophet Daniel nga banhawon ang tanang tao, ang isa ngadto sa kinabuhing dayon kauban ang atong Ginoong Dios, ngunit ang usa nga wala mosunod sa atong Ginoong Kristo ngadto sa walay katapusan nga kaulawan or eternal punishment. Verse 3, ang mga maalamon, so ang mga dunay wisdom, ang mga maalamon musidlak sama sa kahayag sa kalangitan. Kini dili maalamon sa worldly nga mga butang, worldly nga understanding, worldly position achievements, kundi maalamon nga sa atong Ginoong Hesukristo nga nagasunod sa iyang mga sugo. Ang mga maalamon musidlak sama sa kahayag sa kalangitan, mauni ang honor kanila nga ihatag sa atong Ginoong Dios ngadto sa mga nagasunod kaniya. Musidlak sama sa kahayag sa kalangitan og kadtong nakakabig og daghan, kadtong nakakabig daw nakadala sa mga tao ngadto sa atong Ginoong Dios sa pagkamatarong, matud pa dinhi, og kadtong nakakabig og daghan ngadto sa pagkamatarong, mudan-ag hangtod sa hangtod sama sa mga bituon sa langit. So grabe nga reward. Muna nga dili sayang ang kinabuhi sa usa ka tawo kung siya ay Kristohanon. Giluwas ang usa ka tawo na gihimo siya, gipili siya sa atong Ginoong Dios kung magpapili siya para ang iyang walay pulos nga kinabuhi sa wala pa siya makaila personally sa atong Ginoong Kristo, wala pa siya mosunod niini, ay mahimong mapuslanon. Mapuslanon og ang reward niini sama sa nagkinang-kinang nga mga bituon sa kalangitan. Matud pa sa written word of God. So, dinhi lang usa kita kutob sa verse 21, 1 Peter chapter 1 verse 21, dahil 30 minutes na ang atong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ug salamat sa tanan nga nagatan-aw nga niini nga pagtuon sa pulong sa Ginoo. Naway ang atong Ginoong Dios padayon nga magbukas sa atong spiritual understanding para masabtan nato ang iyang written word. Og tagaan kita niya og kusog or gahom para ang atong natun-an, ang atong nasabtan ay maikinabuhi nato, so that there will be transformation sa atong pagkatao. Daghang kaayong salamat og kita magaampo among amahan sa pangalan ni Jesus. Salamat kay Ginoo sa katatapos namon pagtuon sa imong pulong. Lord God, panalangini ang tanan nga nagatan-aw niini og magatan-aw pa Ginoo. Bless them, O Lord God, according to their needs and according to their faithfulness sa iyo, Ama. Salamat kay Ginoo. In Jesus' name, Amen. Amen and Amen. Maayong hapon sa tanan.